Share. Dalay ko ng ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, mga igsoon, niningtak na ato ang padayon at sa makausap pa, dalay ko ng ngalan sa atong Ginoong mga kagisunan, alang sa ato ang pagpadayon sa atong buluhaton, Voice of Truth, Pagadian City. Yung alagad Pastor Joseph Carbajosa pakiguban usab kaninyo mo paambit sa pulong sa Ginoo nining taknaa. Ug salamat sa Ginoo tungod kay iya kitang ipanalanginan sa matag higayon nga ani ako din sa Pagadian City. Lunes adlong gabi sa Lunes ang ato ang schedule dinhi. So kita inyo hang makita og madungog dinhi sa The Voice of Truth Pagadian City. Gawas lang sa mga panahon nga doon ako yung mga lakaw tungod kay doon naman tayo pioneering sa Iligan City o doon na usab sa Osamis City. Bound to paingon sa Kalamba, no? Doon na tayo mga buluhaton dito. O doon na sa mga kasimbahanan nga kinahanglato ang bisitahan. Ilabi na sa bag-ong nahimugso nga distrito dito sa Zamboanga City. So, ninihigayon na, grasya sa Ginoo nga ako uban kaninyo dinhi sa maong programa The Voice of Truth Pagadian City. O tuod ay ang ato ang tema nagisgot kini mahitungod sa kaluwasan. Ato kining pagtagad mga kaigsuonan tungod kay ang importante gyud nga ato ikasangyaw ang kaluwasan ngadto sa tibuok kabuhatan. Mato pa sa balang kasulatan, iliwali ang maayong balita ngadto sa tibuok kabuhatan. Sa tibuok universo nga gihubad sa mga paghubad niini base sa mga dictionary o bisan pa sa mga encyclopedia sa pagtuon sa mga synonymous nga mga pagtuon. Ang term nga universal, in other words, Catholic, no? Catholic, go to Catholic and preach the gospel. Mga kaigsonan, ato ang isangyaw ang pulong sa Ginoo ngadto sa kabuhatan. O pinaagi sa Facebook, ato akining isangyaw mga kaigsonan. Busa karon ining higayuna, ato ang pagkahisgutan ang mahitungod sa kaluwasan or salvation. O kini siya naka-address ngadto sa wala pa maluwas. Ato silang tudluan unsaon nga maluwas sila. Og niadtong mga luwas na usab ato aghapong tudluan tungod kay adunay 3 tenses of salvation. Mo kanato ang isgutan. Salvation may be studied as being in 3 tenses. Adunay tulo ka panahon sa kaluwasan sa tao. Adunay gitawag og past tense, present or present tense o future tense. Ang kaluwasan sa miagi, ang sa karon o ang umalabot. So kini nga maong tema, patok gihapon kini alang sa mga wala pa makabig or wala pa mga nagtuo nga luwas na, nag-alagad na sa Ginoo. O angay mas hibaw-an sa matag usa nga nangalagad sa Ginoo
nga adunay tenses of salvation. Ug alang sawa pa pud kasugod, nindot kaayo nga maminaw mo kay ang kaluwasan na igsuon alang kanimo, alang kanato. So dalay ko ng Dios, sa magasugod kita, ato kining pagahimuan pinagi sa pasiun na nga pagampo. Among dalay ko og mahigugmaon na mga Dios. Pasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo sa kinabuhi nga lungtad alang sa amo ang pagpangalagad kanimo. Among ikauban pa usab ang among mga mahal sa kinabuhi ug among ikasangyaw ang maayong balita ngadto kabuhatan. Salamat sa maayong panglawas ug salamat nga imo kaming giluwas sa daghan klaseng mga panghitabo ni sa kalibutan. Ang tanan nga mga viewers and listeners, Lord, panalangin ni sila, labi na sa mga nag-share. Panalangin ni Ginoo, dili ako maka-mention sa ilang pangalan tungod sa hinungdan nga wala ako mag-monitor alang sa ilahang mga like and comments. Panasayad ako Ginoo nga sila nga naa karon doon na sila pagpaambit sa imuhang pulong pinagi sa pag-share ni ini ngadto sa ilang mga kahigalaan. Sa panalangin ni kining mga kaigsuonan Ginoo. Ug tuguti nga ang kaluwasan Ginoo ikasangyaw uban sa imong gahom o Dios. Gamit ang imong alagad tungod kay mahimo sa kaugalingon kung wala ikaw. Ang gi-welcome Lord ang gahom sa Espiritu Santo nga mao ang magapamuhat ni ining tanan. Kini gipangayo sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Okay, sa makausap pa mga kaigsuonan, mga to ang hisgutan is about salvation or kaluwasan. O ang pagtuon nato sa kaluwasan mga kaigsuonan may tungod kini sa tulo ka panahon or 3 tenses of salvation. So, doon ay mga bersikulo nga nakasulat diha sa to ang pasiuna nga pagpakita kaninyo din sa ato ang diha sa Facebook o diha sa screen ninyo makita. Apan doon na pa yung mga bersikulo makaigsoon nga wala na sulat din ha. Muna nga ato kaning basahon o kung doon na kamoy mga kasulatan mas maayo inyong isulat. Ang unang hisgutan nato is ang unang kaluwasan, past tense salvation. We have been saved from the guilt and penalty of sin. Mo kanang gitawag og kaluwasan nga past tense. Episo kapitulo 1:7, Episo kapitulo 2 bersikulo 8 ug Tito 3:5. So ato ning tagsa-tagsaon pagbasa maigsoon. Magsugod ko pagbasa sa Episo kapitulo 1 bersikulo 7 nagkanayon. Diha kaniya kita may katubsanan pinaagi sa iyang dugo. May kapasayloan alang sa atong mga paglapas. Sumala sa kadagaya sa grasya sa Dios. Sa muna makaigsonan ang kaluwasan nga una nga gi-introduce ka nato nga kita may kasiguruhan sa kaluwasan tungod kay dili kita ang unang nagpasiugda kung dili ang atong Ginoong Hesukristo o ang Dios mismo. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana ang iyang gihatag ang bugtong niyang anak. Og mo'y nahimong giula ang iyang dugo o ang maong dugo og tubig nga miaga sa iyang kilid pinaagi sa pagdughang niini sa bangkaw nahimong pasalig alang kanato sa kaluwasan nga ato ang gipaniguro. Gigamit nako ang term nga paniguro tungod kay ang kaluwasan manggod makaigsuonan dili kita ang nagpasiugda kundi ang Dios. So ang Dios mo ay magpasiugda niini. Ang maong kaluwasan dili sama sa saad sa mga
uban pang mga nagsaad nga maig matuman maig dili, mas daghan ang wa gyud matuman. Apan kung ang Dios mo ay magpasiugda, ang iyang ginahimo walay makababag. Ang kaluwasan pinasikad sa grasya sa Dios nga ang dugo nga giula niya dito sa krus sa Kalbaryo nahimong pasalig alang sa atong kaluwasan. Efeso Kapitulo 2 versikulo 8 nagkanayon, kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagi sa pagtuo o kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kung dili hatag sa Dios. Hatag sa Dios. Ang kaluwasan hatag sa Dios. Dalay ko ng Ginoo. Kinsa magkaha ang tagaan nga di mo dawat. Manamoy ko nga ang kasiguruhan sa kaluwasan nga atong maangkon tungod kay hatag sa Dios. Dili pareha sa mga pagtulunan sa uban nga mga Dios. Doon na may ubang mga relihiyon nga doon na pud sila gamit nga ilahang mga libro nga before ka makaduol sa Dios nga ilahang sa ilang sumala sa ilang pagtuo, sa dili pa ka moduol sa ilahang Dios nga ilahang gialagad, una ka nga magbalaan, una ka nga magbuhat og mga maayong butang, mura bag magpasip-sip usa kag maayo or imong i-qualified ang imong kaugalingon. Himuon nimong tanan, mag-effort ka. Kay kung muduol ka nga niya nga wala nimo andam ang imong kaugalingon, patyon ka. Muna nga ang maong mga pagtulunan nakigbatok pud sila batok sa pagtulunan sa Kristiyanos. Kaya ang pagtulunan sa Kristiyanos, ang kapasiugdas kaluwasan mao gyud ang Dios. Wala siya himog una nga kondisyon nga magbalaan usa kita, magbuhat sa atag maayo o pribahan pa gyud, dili kay kausa kaduha kun dili sa kadaghang panahon nga mapamatud-an na nga we are kanang cleanse enough, limpyo na gyud ta sa iyang atubangan, ay apat ta makaduol sa Dios. No, dili inaana ang pagtulunan sa Kristiyanos. Kay kung mao man kana, walay usa nga makaduol sa Dios. Ngano man tungod kay kung wala ang Dios, wala gid kitay arang mahimo. Amen. O kitay arang mahimo may gustoon. Ngano man sa may kakayahan nato nga mahimong mabuhat nato, ikagarantiya nato. Apan salamat sa Dios nga mato ba sa balaang kasulatan, kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagis pagtuo kinidili sa inyong kaugalingong kahimuan, kinihatag sa Dios. Dalay ko ng Ginoo. Busa tanan nga mga listeners karon, ayaw gyud si piyata nga imong i-share kini nga maong pagtulunan. Ngadto si mga higala aron maabri ang kahigayonan alang kanila. Kay tingali kisabay na sayod nga gusto silang moalagad sa Ginoo tungod sa ilahang kadautan, mingon sila nga imong imbitaron brad, mga tutag simbahan brad, mga lagad ta sa Ginoo brad. Mingon din siya nga katag-as naman gyud sa among sungay. Musangko naman ni sa puertahan sa simbahan. Di na gid may kasulod sa simbahan kay hilabihang tag-asa na yung among mga sungay. Mo na kasagaran sultihon sa tao may suon nga. Nawad-an nagpaglaom. Mga tao nga para kanila naghulat na lang sila sa sentensya nga unsabay ipahamtang sa Dios nga silot alang kaniya. Pero suginlan ko ka ikaw higala, kung ikaw karon na minaw man, kung ikaw man ka ng maong tao nga nawad-an ka nagpaglaom, suginlan ko ikaw. Ingon ang Ginoo, umari ka mong tanan nga nabudlag nabugatan kay papahulayon ko kamo. Ato ba niya sa iyang sulat sa mga propeta sa Karang Testamento, kamong adunay sala nga maitom o lubos pula or itom, umari ka mo kay akong papution ka na sama sa niebe. Niebe. Sama sa yellow or snow. Kana bang nakita na mog ice. Ato makita ang ice.
puti, depende sa tubig. Pero ang snow manggod dito sa mga nasod nga snow dito, wala may snow nga lubog. Ang ice pwede ice na lubog daan di gid siya puti. Pero ang snow manggod tungod lang na sa temperature sa maong dapit ang klima nga arang yung tugnawa nga mo na nga mo mahimong ang ilang kabukiran bisan gani ang mga sangas kakahuyan mataptan sa ice. Mo na nga puti gid siya. No kanang ice nga tong himuon why sure kay usahay di man lubog man ang tubig nato. Pero ang kaputi nga gisgutan mao ang kaputi nga sama sa niebe. Unsa ka itom o unsa ka pula ang imong sala kini iyang papution sama sa niebe. So dalay ko ang Ginoo mga igsoon. Musa nga welcome diha sa kaluwasan sa atong Ginoo mga igsoon nga iyang gi-offer alang kanako o kanimo. Musa kung ikaw pa makasugod pagpangalagad tungod kay nahadlok ka igsoon ay kahadlok duol sa Ginoo lagara siya dawata siya nga imong manluluwas. Doon na pa'y usa ka bersikulo sa past salvation. Ang basahon na to ang Tito 3 bersikulo 5 may son. Medyo may pagkalangan-langan gamay na to pero tuyo na to nga to yung basahon. Tito 3:5 na kanayon, kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kung dili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas, sa pagkatao pag-usab, ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu. Dalay ko ng Ginoo. Grasya ni Megsoon. Grasya. Kita nga dili kwalipikado. Dito sa uban nga Dios dili ta kwalipikado kadtong kanang pagtulunan sa mga ubang mga pagtulunan ragi nga magbalaan sa iyo ka, magmatarong ka, aya ka makaalagad sa Ginoo. Dili gyud naman luwas kay di magid mamatarong ang tao. Ang tao makasala sa pulong, sa sinultiha, sa tinanawan, sa binuhatan, sa huna-huna. Daghan kay nga espiritu ang tao makasala. Busa kinahanglan nga nagkinahanglan kitag kaluoy si Ginoo maigsoon. Kung butang talaga application sa pagpanrabaho diha sa gingharian, dili ito kwalipikado. Pero iyang gi-ignore ang tanan natong unang pagkatao nato. Iyang gi-ignore. Bulahan ang tao kansang mga sala, gipasaylo na sa Ginoo. Sa dalaygon kayo ang Dios may igsoon. Tungod sa iyang kaluoy matupad dinhi. Kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong. Kung dili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas sa pagkatao, pag-usab ug sa pagkabag-o diha sa Espiritu Santo. Okay. So, naining takna atong nahibaluan nga ang Dios mo'y nagpasiug na. Busa ikaw nga pa makaalagad sa Ginoo. Pangalagan na igsoon. Pangalagan na. Kaya doon ay katuyuan nga iya kining gihimo. Sa mo kadto ang unang andana sa kaluwasan gitawag og past salvation. Ayo kalimot nga ako naghiskot kadyo may tungod sa 3 tenses of salvation. So ano yung higayon na usab? Proceed ta sa present salvation. Ngano nga na may present?
Kanyang present mga igsoon nagnisgot ni mahitungod sa karon. We are being saved from the habit and power and dominion of sin. Giluwas na ta. Pero sa atong mga kinaiyang binuhat, ang kinaiya nato, dautan paghihapon. Mura ba og kading na istorya ang anak daw, ang prinsipe daw, gusto nga musuroy sa gawa sa gingharian. Moto nga, kanunay man siyang i-assist, kanunay man siyang gibantayan. So, ang gihimo, ang iyang sanina, iyang ipasanina sa ulipon, dito sa tagagawas. Unya siya ang misulob sa sanina sa tagagawas. So, ang kadtong mga tagagawas, itong mga buguyon, kursunada kayo, ngandoy po nga mahimong anak sa hari, gisuot niya tong sanina, ang biste sa prinsipe. Gikan sa ulo, sa lawas, sa pantalon, sa pamayon, ubisan pa ang mga unsa pa'y isuot nga ilhanan nga siya ang prinsipe. Sa ling istorya, yato dugayon. Wala na to gi pangita kay siya, misuroy man. Pero ang iyahang hulip, katong kusunada kay buguyon, nga mao na kay nakasulob sa sanina sa prinsipe. Nakaron ang pangutana, unsaon Manila pag ila nga kadto ang prinsipe pa ba or dili? Tungod kay di ba yun nga dugol kayo, medyo lagyo-lagyo niya kadtong iyang gipili, kadtong yung looks alike gyud niya. Kamayong yun niya sa gitason, sa pamayhon. So, aron madaling istorya, unsaon man pag-ila sa anak sa hari o sa prinsipe, kung siya ba kato o dili ba? Daling istorya makaigsunan dito kininay ilhan sa panahon sa tingkaon. Ngano tungod kay sa panahon na tingkaon, na daghang mga pagkaon, dito na daot sa table manner may isoon. Kay balo ka na kinanag dinato nga kinananan. Nahibulong ang hari. Ano ni prinsipe ya? Tao sa atbang, pwede man kusugang bukaon. Walag to mang kawhat. Unya, bisag to ara ang plato dito sa nakalangan nga mga plato nga tuwa sa ubang tungod sa ubang tao, iya pag yung kabuton pagmayon. Huwad sa yung plato rin, ba na to kaon? Dito na ilhan sa hari. Unsa man ning kakusuga pang mukhaon aning akong prinsipe. So, ang punto din ang mga naanda nato. Okay. We are being saved from the habit, power, and dominion of sin. Kita nga giluwas na, kinahanglan maluwas pa usab sa ikaduhang panahon. Kanang gitawag present, ang meaning sa present, karon. Ang kada karon. Ang kada adlaw nga karon, gikan sa pagmata nato sa buntag, gikan sa atong pagtulog, sa atong pagliso, sa atong paglakaw, sa atong pagistorya, in every angle of life, or in every steps of life, in every moves, sa matag pamilok nato, sa pagistorya nato, sa pagdesisyon nato, mga dawihaw, kanang term nga habits
We must be saved. Kinahanglan maluwas kita gikan sa mga daotan natong naandan. Gikan sa gahom sa sala nga nagahari sa atong pagkatao. Nga dili nga kaniadto atong ginahimo apan karon sa dihang giluwas kita sa Ginoo. Kinahanglan nga maluwas kita sa karon nga panahon. Basa tag Biblia maigsoon. Filipos 2:12. Busa mga hinigugma ko, maingon nga kamo sa kanunay nagamasinugtanon man dili lamang sa panahon ra nga ako anaa uban kaninyo, kung dili labaw pagani sa panahon usab nga ako wala diha kaninyo. Panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan uban ang pagkahadlok ug ang pagkurog. Panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. Mo nang punto. Kaganihan lagi ko giluwas ta sa Dios. Yes. Apan karong nangaluwas na kita, manlimbasog kita. Ha? Nga atong maangkon ang atong kaugalingong kaluwasan. Ang tawag ani is present salvation. Ang gihimo sa Dios, gihimo niya. Alang ka nato. Kita nga dili kwalipikado, gi-qualified niya. Kita nga dili takos kaluyan, gi-kaluyan niya. Kita nga makasasala, gi-ignore niya nga ato mga sala. Iyang giula ang iyang dugo, nga bala ang dugo, alang ka nato. Ug pinaagi sa iyang espiritu, iya kitang gihinluan. Busa, kita nga giluwas na sa Ginoo, manlimbasog nga ang kaluwasan ato yung angkon. Nagingon ba nga, pira na sana, ngunit naging ato ba? Ayaw paghuna-huna ang Dios mo hatag, bawion pod. Ang Dios mo hatag yun. Pero, kinahanglan imong dawaton. Kung dili lang kay dawaton lang pinaagig yango-yango, kung dili, matod pa sa bala ang kasulatan, work your own salvation. Panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan, uban ang pagkahadlok ug ang pagkurog. So, mga kaigsunan nga, gingon ako ninyo nga, naluwas na pero luwasunon pa. Nga naman, tungod kay ang atong mga naandan, ang atong habit, mga habitual nga activities nato, power and dominion of sin, naara gihapon. Mag-agda kanimo nga mobalik-balik ka didto sa imuhang gihimo sa una. Bisan unta giluwas ka na. Kung adto ka sa usa ka babae, nga babae nga siyempre ang babae sa wa pa siya sa ari nga pangasawon, wa pa po'y nagsaad, sige masag pagwapa gyud. Siyempre ti manon dalaga gud. Nya na mga ulitaw ang uban mga sawang uban dili. Sige lang gihapong makasugot. Basin pag kinsagig kay maninood ani. Para sa dihang pangasawon na siya, kinahanglan walaon na to niyang iyang pagka palakiro. Nilang niya term nga palakiro, no? Kadtong manugot siya bisag kinsa rin na pinanam si Bana. Pinala maginabuhi siya nga minyo na kay gipangasawa naman siya. Di na pwedeng balik-baliko niya itong iyang ginahimo kaniadto so dalaga pa siya. Mao na ang gitawag na ako nga, we are being saved from the habits
power and dominion of sin. Ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Salamat sa Ginoo gikaloy-an ta. Igrasyahan ta sa Ginoo. In a first place, the first part of our life, ang Dios nagluwas kanato. Gikan sa sala, giluwas kita niya. Apan sa dihang naluwas na kita, we should mato ba di kinahanglan nga manlimbas og kita. Ikaw nga palakiro kaniadto, pila ka kagatos imong uyab or trato. Karon nga minyo ka na ay nagbanguyab. Samot nagkristohanon ka na. Praise the Lord. Bato-bato sa langit ang matamaan. Matamaan. Tamaan yun. Dili na balik-balikon ang mga nakaraan. Ang kadtong dating gawi. Kadtong unsay ginahimo nato nga wala kahimuti sa Dios. Biyan na to. So, usbo na ko, timaning bersikulo. Efeso 2:12. Busa mga higugma ko, maingon nga kamo sa kanunay, nagamasinugtanon man dili lamang sa panahon ra, nga ako anaa kaninyo. Kung dili, labaw pagani sa panahon, usab nga ako wala diha kaninyo. Panlimbasogi ninyo ang inyong kaugalingon, kaluwasan, uban ang pagkahadlok ug ang pagkurog. Dili kay apoy derane. Kailangan mahadlok ka. Kailangan magkurog ka sa presensya sa Dios. Siya nga nagtawag ka nato balaan man busa magabalaan usab kita. Amen. Sa muna ang kalainan kung ang benefits nga ato ang makuha karon sa pag-emphasize nato nining tenses of salvation. Di kay nakasugod na ka, once a son, always a son, once saved, always saved. I don't know. Ang Dios ang naghukom. Apan kung magbasa tag Biblia, paagi ra gihapon kini sa paghukom. Dili ako maghukom, ang Dios may maghukom. Ang Dios magahukom. May igsoon. Una nga sa gibasa nato ang Biblia, una ni ang paghukom sa Dios. Basahan ang Biblia. Juan 12, Kapitulo 48. Ang nagasalikway kanako og dili mudawat sa akong mga sulti, mao ni ang pulong sa Ginoo tong ibasa. Dili mudawat sa akong mga sulti, adunay maghuhukom. Ang pulong nga akong gikasulti mauunya ang maghukom kaniya sa kaulahiang mga adlaw. O sa kaulahian nga adlaw. So dili na mga adlaw. Usar gid na ka adlaw. Adlaw sa paghukom. Sa adlaw sa paghukom, ang pulong sa Dios mo'y maghukom. Kung unsa gani ang atong pagkinabuhi, labi na sa mga pastor o mga Sunday school teacher, mga magwawali, nga wala makahatag og insakto nga pagpasabot. Mo na nga, dito nga, once a son, always a son. Once saved, always saved. No. Dili. Sa dihang naluwas ka, kinahanglan man limbasog ka pa. Nga naman, dunay katuyuan ang Dios nganong iya kitang giluwas. Okay, kining paborito kay natong bersikulo. Bersikulo sa grasya atong gibasa kaganiya ang Efeso 2:8.
Nga karon atong basahon ang 8 pagbalik. Kay tungod sa grasya kamo nga luwas pinaagis pagtuog kini dili sa kaugalingon ninyong binuhatan. Kaugalingon kahimuan kini hatag sa Dios. Ang purpose nasa 10. Kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini magagawi kita. So gigrasyahan ta sa Ginoo parang di na ta moutro. Ang buta kong ipasabot, kung unsay kagawian nato kaniadto biyaan nato kadtong mga butang wa kahimot sa Dios. Kadtong mga binuhatan nga ato nang gihinulsulan. Hinaot sabtan gini. Once nga masukwahi sa katudluanan sa plano sa kaluwasan or sa plano sa katudluanan nga gitudlo sa Ginoo, imong pamatud-an nga once a son, always a son, once saved, always saved. Wala kay tenses of salvation. Igsoon, delikado kayo. Nga naman, ang katuyuan sa Dios nga giluwas kita mao kini. Kay kita iyang mga binuhat, hinimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan nga gilaraw ng daan sa Dios aron niini magagawi kita. Buti pa sabot gikapitalan ta sa Ginoo pagkamatarong. Gisuloban kita niya pagkamatarong. Gipabiste ka na niya kanato ang bistis pagkamatarong. Og ayaw na pagdungis-dungisi. Igsoon. Ayaw mansahig tuba kang tungog kuyaw kaya na. Kung ikaw gipasulob sanina o biste para sa kasal, ay napag-adtog basakan. Ang buti pasabot na magsondili kay mag-umar ba pugo. Ang buti pasabot ayaw na paghugaw-hugaw. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. Nga naman, plano sa Diyos ang atong gibasa ha. Kamato ba din gihimo diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong binuhatan. Nga gilaraw ng daan sa Dios aron nga niini magagawi kita. So doon ay plano ang Dios. Tagaanta mong sampol sa plano sa Dios ha. Sa Old Testament, pirmero gyud nga panahon. Ang tao nagkasala. Ug ang tao nga nakasala si Adan ug si Eva na to. Walay laing tao nagtintal kanila. No na ayawa gyud. Ang suggestion sa yawa gidawat sa tao ug mohinungdan nga dunay seed of doubt. Then miturok ug nahimong nakasala ang tao. Pero sultihan ta mo ang tao dunay iyang ideya. Nakasala naman sila. Matubas Biblia na himong hubo. Nakabalo sila nga hubo sila. So sa gihimos tao, doon na siya ipagi. Hubo raman di ay, nga namlag maghimo tag atong biste. Tahi sila mga dahon. So doon ay pamaagi sa tao. Aron sa pagmatarong siyang kaugalingon. Aron matabunan ang iyang kahubo. Pero suginlan ko kamo makaigsunan. Ang maong paagi sa tao, wala aprobahe sa Dios. Kadtong gitahi niya, nga pangtabon sa ilahang hubong lawas, kunwari, pagkamatarong na to nila, pero aprobahe sa Dios. Kung sa'y gihimo sa Dios, gibuhatan gyud og biste. Gitagaan sila sa nina nga katong kahimutan sa Ginoo dili tong ilang gibuhat. Mao na nga sa dihang nangalagad ta sa Ginoo alang sa mga babae doon ay biste para sa pangbabae. So ay bagay ang Dios o magtan-aw sa gawas. Kundi nagtan-aw sulod. Tan-aw sa gawas oy.
Nakasala ang tao sa garden sa Eden, kasala sila. Sulod o gawas. Nakasala ang sa sulod mismo kay ilaman tong gibuhat. Unya nadayag ang ilang pagkamakasala sa gawas. Ilang gitabunan ang sa gawas. Apan ang Dios nagtanaw sa sulod ug nagtanaw sa gawas. Motong gibuhatan siya sanina. So manay pagtulunan kung ikaw Sunday school teacher ay kahadlok. Itudlo gyud mga pastor. Ay kahadlok. Itudlo ang kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kagawasan sa mga tawo nga gikatudloan, makakaton sila. Apan kung dila wala makakaton tungod kay wa tudlo manubag ka na panahon niya sa hukom. So atong gibasa Pilipos 2:12. Ganiya ang episo ganiya kadtong plano sa Dios, pero ang episo 2:12 panlimbasogi ang inyong kaugaling kaluwasan. So dili punta sa Korinto. Ikaduhang Korinto 3 versikulo 18. Kanayon diri maigsoon. O kitang tanan uban sa naong nga dili tinaptapan sa naga pasumbalik kita sa kasanag sa Ginoo. Ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyang panagway. Gikan sa kasanag ngadto sa kasanag. Maingon nga kini nagagikan man sa Ginoo nga mao ang espiritu. So kaanggid ang buti pasabot ani nga sa dihang misugod kitag pangalagad dili pa makita ang mong kasanag o mong sugod pa lang. Apan adunay development na ini sa kadugay nimong pangalagad sa Ginoo. Nunay natong pagpangalagad sa Ginoo, kanunay kitang nagasimba, kanunay kitang nagkinabuhi-uyon sa kabumuton sa Ginoo. Nan ang katawhan makakita nga Kristohanon kay gidi ay. Kristohanon yun mo no. Nga naman. Basta Kristohanon yun mo. Sa inyong panultihon, pag-istorya, sa inyong binistihan, bisan sa inyong buhok, sa inyong pagpangatarungan. So, mo na yung gitawag og pagkasama sa iyang panagway. Kristohanon si Kristo man. Dan kita ang Kristohanon. Nakaanggid ni Kristo. Praise the Lord. Naraman day na. Nga naman dugay na pangalaga ng tugaro mausab. Wa kakabalo nga doon ay tenses of salvation. Abi nimo kat nga kaluwasan mo na to. Di pa tumahoy son. Kinahanglan magauswag kita, magatubo kita matuban niya. Kitang tanan uban sa naw nga dili tinaptapan sa nagapasumbalik kita sa kasanag sa Ginoo. Ginausab kita ngadto sa pagkasama kani sa iyang panagway. Ginausab ngadto sa pagkasama sa iyang panagway. Ano sa panagway plahubog gyapon? Sugarol? Ano sa may panagway ni Kristo? Tingali sa physical appearance, dili gid tingali wa man ta kakita niya. Naghimo-himo nila diha nga nagabitay sa cross. Ari naman gina-prueba nga mao gina. Pero ang dagway nga gisgutan dinhi mao ang pagkamatarong. Basa na sa sa Episo 4. Episo 4 tong wala man din ako sa asahan ay, pero tungod kay nahisgutan naman ako ato ang suportahag bersikulo. 4:24 nagkanayon. Og isolob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong og pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang bag-ong pagkatao. Ang gisgutan din nga sa tinuod nga pagkamatarong pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang dagway sa Dios
matarong pagkabalaan. Sa pirmero dili pa ka kamao. O ganito nga gikapitalan kita sa Ginoo pagkamaayo, pagkamatarong. Gi-ignore niya tong imuhang pagkatao nga unsa ta sa una. Ako ilabihan. Tigyan masayon. Salamat sa Ginoo, iya gyud kong gikaloy-an. Unya ang maong kaluoy wala nang abusari kay delikado abusar nato. Akong gikahinangop ang pagkamaayo sa Ginoo mo na hinungdan mialagad ko niya. Ug matubad dinhi sa kasulatan nga adunay reflection kaniya dinhi kanato. Nga ang iyang dagway sa pagkamatarong pagkabalaan na anggiran kita. Na mga kaigsuonan ko nga adunay pagtubo. So mo nga giskutan ako is present salvation kay kada adlaw man ni. Kada adlaw ni dili tingali makita nga inaanak ka gyud so. Magisod ba gani kag kung saon nimo pag-ikis sa imong naandan. Kung saon nimo dili ka kamao. Gahari paghihapon ang nudnon nga mga desire sa kinabuhi. Nga gusto paghihapon kang mo sa liot nga moadto sa imong gibiyaan sa una imong balikan. Nang gustuan diya sa imong unod, sa imong ginhawa. Kanunay nindot yung gayong moadto ka ko no. Apan tungod kay ang Dios na ang gipahari nato stong kinabuhi, every day ato ang gipahari si Kristo. Ug dili nang atong pagbuot mo'y matuman kun dili ang iya na. So every day you must or we must experience present salvation. Once nga mapakyas ka, pahinulsol dayon. Dahil ayaw pagsalig, sige hinulsol, sige rin kaya balik-balik kay naibawaan sa Ginoo ang imong motibo. Naibawaan sa Dios ang sasulod nimo. Nakita sa Dios nga angay kang tabangan kaniya, luwason kaniya. Apan kung nakita sa Dios nga imong giabusaran ang grasya, igsoon. Ang Dios dili malimbungan. Dili nato malimdan. Inato si mabakakan. Okay, karon na niya kita ikatulo may igsoon is the future tense of salvation. Klase kani sa kaluwasang matuban niya, we are saved from the consequence of sin. Buti ba sabot nga, ang matag sala nga mabuhat sa tao dunay bunga. Ang matag kamalian na mahimo sa tao dunay resulta. Sumatod pa sa mga maestros sa seminary, huwag kayong gumawa ng kahit anong bagay na pagsisihan nyo habang buhay. Ayaw paghimo og bisan unsang butang nga buhaton sa tao nga imuhang pagamahayan sa tibok nimong kinabuhi. Hiluwi ang pagmahay luyo sa walay pagtagad sa pulong karon. So ang future salvation moabot. Moabot yun. Roma Kapitulo 13, versikulo 11, atong basahon ang Biblia. O gawas panini kamusayod kun unsa ng panahon na karon. Nga takna na karon nga kinahanglan managmata kamugikan sa pagkatulog. Kaya ang atong kaluwasan labaw pa kahaduol kanato karon kaysa diha nga bag-o pa kitang mituo. So sa bag-o patang mituo, dool na ang kaluwasan. Apan karon mas labing dool na. Amen. Kung doon ay panahon, atong tunan ang mga palatandaan nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Kanang gubat sa gasa, ana sa Bible.
Kadto si Gulayat, taga-Gaza man to. Sa Old Testament, dunay away, dunay gubat tali sa Israel o sa Gaza. O aning atong panahon karon, although dito sa Old Testament gipanagna nga moabot ang panahon nga ang Gaza muhimo na pud og hakbang mga paagi nga ilahang banhiga na pud ang Israelites, ila na pong gubaton. Unya karon natuman. Dili pa na mao. Tungod kay ang atong nahibaluan mga rebelde man to, katong Hamas, mga rebelde to. Rebelde. So dili pa na mao. Mabot yung panahon nga ang gobyerno gyud mismo sa Gaza uban sa mga nasod nga mopabor niya moaway batok sa Israel. Further study, atangin ninyo ang atong programa sa sunod nga panahon nga ato na isgutan. Kung atong panahon na grabe ang ilang buhaton batok sa Israel, ilang tabangan ng Israel. Hangtod nga mautbo ang kapungot sa Dios batok kanila. Kaya ang maong Israelites people karon wala pa sila musalig kang ni Jesus nga maong Kristo. Wala sila mo ilangan ni Jesus nga mao ang Mesiyas. Ano doon ay 4%. 4% nga nangahimong Christian sa Hudiyo. Mga tao nga sa mga Israelites people. 4% dito Kristiyana. Pero majority pagyapon siyang mismong ilang gobyerno. Ang ilahang relihiyon mo sa gihapon katong sa una. Nga wa may dautan niya na apan hindi nila nalalaman kung sino ang hinahanap at hinihintay nila. Na ang Kristo pala, ang Misaya pala ay nandyan na. Si Kristo na miabot na og ilang gipatay. Unang Korinto 2:8. Kung nailhan pa lang unta nila o 2 Korinto ba na murag kuan na ato lang gi kuan na to gamay ha. 2 Korinto 2:8. Dili re. Unang Korinto gyud. Wala sila nakaila ni Kristo. Unang Korinto 2:8. Walay bisan usa sa mga punuan ni ining kapanahonan karon dito ni sa Israel nga nakasabot ni ini kay kon nakasabot pa sila ang Ginoo sa kahimayaan dili unta nila ilansang sa krus. Sumo to si Jesus ilansang la sa krus nga mao na ang Ginoo. Mao na ta to ila paglaom pero salamat kay ang grasya midagaya alang kanato sa kamatayon sa atong Ginoo. O karon samtang kita nga mga dili mga Hudiyo, dili mga Israelites people, mga hintil sa uban sa kasaysayan, apan karon nahimo na kitang Kristiyanos. Salamat sa grasya sa Ginoo. Doon na ang pagbalik sa atong Ginoo. Tungod kay sa dihang tabangan na ang Israel sa mga kanasuran sa pakigubat. Maipit na sila ug di na magsalik sa ilang kaugaling kakayhan. Musampit na sila nga mudawat na sila kang Hesus nga mao ang Kristo, nga mao ang Mesiyas nga manluluwas nga ilang gihulatan. Maghinulsol na sila musampit sa ngalan sa Ginoo. Unya ingon sa nasulat, luwason sila sa Ginoo. Pero katong panahon na, una usa mahitabo ang rapture may gisuon. Ano sa World War sa dili pa mahitabo ang birhen ang pangasaunon sa Ginoo iyang iskapo. Mato ba kung wala na katong panahon na kung wala pa pamubi ang maong panahon, wala na untay maluwas. Ano man dili kagwanta ang mga Kristiyan, dili kagwanta. Kung pasagdahan ta sa Ginoo mo na nga the purpose of rapture iiskapo niya ang mga anak sa Ginoo ay pa buhian ang kapungot sa Ginoo aning kalibutana. So mga kaigsunan, doon na
ang panahon. Itong ibasa ka ganiya Roma 13:11 na labing duol na kay sa panahon nga bag-o patang mituo. Ikadawang bersikulo diha sa future tense salvation or sa future salvation is 1 Peter chapter 1 verse 5. Unang Pedro kapitulo 3 kapitulo 1. 1 day. Bersikulo 5. Ato ba din nga mga gibantayan sa gahom sa Dios pinaagis pagtuo sa kaluwasan nga andam na aron igapadayag unya sa kaulahiang panahon. Ang kaluwasan nga andam na aron igapadayag. So doon ay kaluwasan nga pa ipadayag. Og ang mong kaluwasan ipadayag unya sa kaulahiang panahon. Managingon ako yung there are 3 tenses of salvation. Ang kaluwasan nga wa pa ipadayag. Haduol na. Og sa diyang ipadayag na kini, mo na to ang ending. Mo na to ang ang term nga ending speaking about salvation. Mo na to ang final nga kaluwasan na to. Akong kaluwasan o inyong kaluwasan. Atong kaluwasan tanan. Ayaw kalimot ha, dili ni relihiyon. Suginlan ko kamo, ang nakaapan mo gustong panahon karon nga ang paghuna-huna nga ang kaluwasan ipaagig kining gihimong relihiyon, no? Ang pulong sa Ginoo para naton ing tanan. Muna nga kami, wala may nag-ingon nga, dirita, dayon, ayaw mo diha. Ang among tudlo kaninyo pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios dili exclusive sa usa ka sekta o dili exclusive sa pipila lamang ka sekta. Kay ang Ginoo mo anhir pangtukuron ka ng mga relihiyon na. Ang gianhis Ginoo ang pagluwas kanimo kanako kanatong tanan. O sa diha nga ang mga tao na himong relihiyoso, sila na mo dipinsa kay dili nila kaya kana nga katudloanan kay ilang ipagaan-gaan ang doktrina para nga sila pod libre. Pero kung unod no nang isgutan nindo tong libre. Pero kay kaluwasan magigsunan ang Dios nga nagtawag kanato balaan busa ang atong itudlo ang lunsayng pulong sa Dios. Di ta mo pasalig ng mga pasalig nga dili gipasalig sa Ginoo. Kung ang Dios naghatag og mga requirements alang sa tao aron maluwas siya, itudlo nato na. Dili nato himuon nga ipasalig nato sa tao aron mudaghan ang mga membros to ang relihiyon. Yang mudaghan ang membros tong relihiyon, daghan pong upiring. So ginlan ko kamo magigson gamay ra gyud ang maluwas. Mana kita nagtrabaho. Trabaho ta. Nang hinabuhi sa kunsa ng garden, uban nag-vendors, uban mga professional noon, maay pud ang ilang trabaho. Ang uban mga nihan lang, uban mananagat. Gihimo ang tanang paagis panginabuhi nga sa pamumuhay na marangal, na sa limpyo nga paagis panginabuhi. Ug dili nato ulog-ulogan ang mga tao aron mudaghan dagha o piring, dili. Itudlo natong kamatuoran aron ang mga tao nga moalagad sa Ginoo makabalo nga unsaon pag-alagad sa Ginoo nga malipay gid ang kaluwasan iya gyung maangkon. So mo ni mga kaigsunan nga sa 1 Peter chapter 1 verse 5 ang kaluwasan nga duol nang ipadayag. Sa dihang ipadayag kini namo na ang panahon nga kita makig-uban na unya sa Ginoo sa wala nay katapusan. Filipos 3:21. Atong basahon ang Filipos 3:21 kay mo na ni ang naghinapos nga bahin sa ato ang bersikulo nga tun-an kay limitador man pud ang atong oras. Labi na lawom ng kagabihon. Siya mao ang nag-usab sa atong timawa nga lawas
aron kita may sama sa iyang mahimayaong lawas. Pinaagi sa gahom nga nakapahimo kaniyang takos bisan pa sa pagsakop sa tanang mga butang sa ilalom kaniya. Muna na ang gisaad sa Ginoo ba nga ang kaluwasan iyan ang i-release kadtong final nga salvation. Muna nga dunay judgment. Dunay una nga paghukom kadtong past tense kadtong gihukman sa Dios ang atong sala dito sa Krus Kalbaryo. Kita nga mga makasala nga gidemanda ta sa Yawa nga mga makasala ta, pingon ang Ginoo. Wala na isala ni kinitanan nga mituo nako, misalig nako. Wala na sila isala. Angal ang Yawa. Uy, mahimo sa tanas. Ano man? Siya ang pasaylua pero kita gipardon. Kanang pulong pardon wala na serbisyo ang iyahang sala. Ang ato masala ba? Wala na ta na pinitin siya. Aron pagkahuman ato ay hapta kagawas. Pardon. So salamat sa Ginoo. Muna nga karon makaawit nga I'm free to be a servant of the Lord. Libre ka, makalagad ka sa Ginoo. So no na ipaglangan-langan. Dawat ang kaluwasan. Past salvation kay maimo man ang dawaton pagkahuman ana mo proceed ka sa present salvation kadtong adlaw-adlaw. Ang tawag ana is daily judgment. Kada adlaw gyud ang pagkakristohano nimo. Hukmi ang sala diha sa imuhang paghukom nga ang imong pilion ang matarong. Ang tawag ana is daily judgment. Pero sa final judgment, kung ikaw makalusot diha sa daily judgment, nagmadaugon ka doon na kay kadaugan sa imong pag-alagad sa Ginoo, ang mahitabo mo qualified ka sa final judgment. Pero kung pirmi kang kapilde wa kay kadaugan sa imong kinabuhi kada adlaw, adi ka kalaom nga maluwas ka sa final judgment. Nga naman, di mo kalusot sa ikaduhang ang sa kaluwasan. Wa ka kalusot sa kaduhang ang kaluwasan, samot na si katulo. Wa kay agianan, wa kay hagdanan, wa kay pasalig nga matubas sa balang kasulatan didto niya sa paadlaw sa paghukom. Dunay mga librong pagabasahon. Tulo ang libro nga pagabasahon. Ang unang libro nga pagabasahon, ang pangalan ni bisan kinsang nasulat didto sa libros kinabuhi. Apan ang ngalan nga wala masulat didto, sila igatambog sa linahong kalayo. Ug dunay laing ngalan, libro nga abrihan, ang libros binuhatan. Didto kanunay kang pasar, libros binuhatan. Pero kato nga binuhatan sa imong daily life. Dili itong binuhatan sa karaan nimong panahon sa wa pa kakasugod pag pangalagad kay gipardon mo tos Ginoo. Ang counting sa kaluwasan sa binuhatan didto na nagsugod na kag pangalagad sa Ginoo. Manang present salvation kinahanglan makapasar ka. Samot nagwa gyud ka kapasar, wa gyud ka kasugod og uno kadtong wa gyud pa makasugod og uno. Dawatan niyo si Ginoong Hesus nga inyo manluluwas igsoon. Nya mangutana mo kung unsay buhaton aron maluwas, aron madawat nimo ang unang kaluwasan katong past salvation. Ang past is pasiugdahan sa Ginoo dito sa Kalbaryo pero ipadawat to niya karon. So ang pagdawat ana dunay mga gitawag og 5 ka butang nga kinahanglan imuhang mahibaluan. Una, mutuo ka. Tuohan nimo ang Ginoo, dawaton nimo siya manluluwas nimo. Ikaduha, maghinulsol. Pag maghinulsol, bautismo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasaluan sa imong sala. Nya sulod na dayon tong gasa. So katong gasa nga mong Espiritu Santo alang to sa imong daily life. Nga mahimong madaogon ka, pinaagi sa grasya sa Dios nga ang Espiritu nagahatag kanimo sa pagbuntog sa tanang mata nga mga tentasyon o mga
danas kibuhi katong unhealthy habit or style sa imong kinabuhi, katong power and dominion of sin, buntogon to sa ngalan sa Ginoo, sa gahom sa espiritus Ginoo. So nga dili sa atong kaugalingon nga paagi, kung dili sa paagi nga ang Dios may mutabang kanato. Amen. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. O kung tayo igong panahon mga kaigsunan, kung doon na kamoy pangutana, makatext ka mo sa ato ang cellphone number 0935-476-1932. Okay? Yung alagad, Pastor Joseph Carbaosa, magaigon nga ang Dios magapanalangin ka na itong tanan o hangtod sa sunod nga higayon sa atong panag-uban. Nga to tas pagampo among dalaygon mahigugmaw nga Dios, salamat ikaw nag-uban ka namo. Salamat sa mga katawhan nga nahigugma sa pagpatalinghog sa imong pulong. Lord, alang kanilang naginahanglan sa kaluwasan, panalangin ni sila nga ang ilang mga desisyon o Dios makapakanaog sila niini sa dili paulahing tanan. Hinaot nga ang kaluwasan ilang maangkon, ilang madawat. O alang sa mga katawhan nga na ay mga karamdaman sa panglawas nila, doon ay balatian, doon ay mga masakiton. In your name, O Lord Jesus Christ, since they believe, sa dihang mituo sila kadimo, misalig kadimo, I pray, O Lord, nga ang gahom sa imuhang mga labod dito sa krus sa Kalbaryo nga giantos, nga gigarantiya, by your stripe, we are held. According to your words, O Lord, matuman kinis kinabuhi sa imong mga katawhan. In Jesus' name, amen.